Next applicant. Taap ato niya. Sa kay kurso na human ato niya. Ako nga dunggan gani nagtabi mi gani ingon man to siya nga. K-12 siya niya kanang valedictorian pa jud. Wow. Ikaw? Sino human nimo? College graduate sa Diay. Magna cum laude. Sana all. Ikaw. Kanang dugay na ako nakagraduate but experience na sad ko. Ano ba? Ikaw? Ko? Tambay ra ko. Tambay ra day ka. Tambay ra jud ko. Pero mga play ko ko. Kaya nahibawaan sa anak ko. Laro kayo ako madawat ani kay with experience naman ko. Samot na ko nga magna cum laude ko. A few moments later. Ako na sunod. Wala, ito nino. Kursunado mo kay mga play. Tambay ra. O gani, tambay ra dito. Tambay ra siya. Nya. Kumpara na to, di ba? Kamu na din nagbalitis kini ha. Di ini si apil utak ko ninyo. Una ba kang gitawag? Kanang miss, Sir? wala ka ka-graduate? Wala sir. No experience. Wala sa jud sir. O kusuway ko trabaho mo sir. Kung madawat ko karon. First time na ko karon sir. Makasuway trabaho. Igunsa ni mo si kanang kuan, Lucio Tanod. Ay, ako ka ng oyuan sir. Ako ka ng oyuan sir. Sana all. Ay, yuan mo si Lucio Tanod di ay. Oh sir, oyuan ako. Ni kini si Henry Sinaw. Ay, lolo na ako, sir. Ay, lolo na ako, sir. Hindi, wow. Oh, yawa gud ikag digunag bakir ni mo. Onya, Miss uy. sir. Kanang, madawat ko dili. Ay, sa bakir lang daan, miss. Klaro na kang dawat. Oh, dapat na dyan dawatan ko nimo, sir. Kay kung ano, usar katawag na ko nila, pwede ko ni ipasira imuhang kumpanya. Sige, ato tas gawas. Aw. Kay akong i-announce kung kinsay madawat. Aw, Para so- di sad sila magsaling. Oh, ako na dyan na, sir, no? Ay, sus na sa. Congrats, sir. Congrats Sige, mo, sir. sige, sige. Di ka magmahay, sir, kay ako gihan di ko mo trabaho. Oo, sige, sige, Ano, sige. sir? I-announce. Oh, sige, sige, sige. Eh, hello mga miss. Sa pagkakaroon, usara dyan akong kuwaon no, sa ninyong upat. Ay, ako na. Klaro ko kay kang cum laude ko. Experience, pod. Ay, sa haka na. Sa ninyong upat, graduate ka, bago pa graduate. Kanang kuhan ka, kanang... Balik later. O, valedictorian. Ika, college graduate. Yes. Kanang magna cum laude. Yes. Ikaw, With experience, sir. with experience, pero Sir? mura maghapit na ka nag-60. Wala pasan, sir. Wala pasan. Kare, why experience? Tambay na, sir. Why? Tambay na, tambay. Why na human? Report. Ikis. Report. Ay, Pero sa ninyong upat, yes, siya ang qualified. Salamat, sir. Siya ang qualified nga madawat. Time sa di mo na patas imuha. O si di patas. Ang tambay ba ay nadawat? Ligon kay Bakir. Ang iyang Bakir, si Lucio Tanod o si Henry Sinaw. Nga ka mo. Naamoy bakir. Oh, isa pag unsa kadagko sa inyuhang grado, inyuhang unsay nahuman ninyo, pilde ra gihapon mo sa naay bakir, di ba sir? Oh, di ba sir? Ugma, magsugod na ka ugma. Kana sir, thank you sir. Thank you sir. Wala pero mo sir, oy to katubag mayro sir nga. Requirement, sir. Ay, di na ako problema kay wala mamoy Bakir. So, di na mo ha kay napakuya si kason sa opisina. Sir, pwede mo ko yung sir. Mabangklap ra ka sir.